Mabuhay, hey, this is Roshan from India, and I would like to thank you, Falcon Fire Auxiliary, on behalf of my seafarers friend from Davao. You guys are doing fantastic job, and I've been seeing videos and images from Davao setting an example about social distancing and discipline all around the Philippines. So once again, all those frontliners who have been fighting against this COVID, I would say stay safe, stay healthy, and keep doing your fantastic service to the society. Salamat, God bless you. Gusto na ako mag-thank you sa ato ang mga frontliners labi na sa Falcon Fire Auxiliary na nag-risk sa ilang health para lang makatabang sa tuang pamilya o sa tuang barangay labi na diya sa Lian Garcia na sila mismo ang nag-disinfect sa ato ang mga kalsada. Salamat kayo sa inyo ha. God bless you and your family always. Fighting. Thank you so much, Falcon Fire Auxiliary team, for the big help of Davao City, especially in Barangay Leon Garcia. Thank you kaayo sa tanan Falcon Fire Auxiliary nga nag-effort og bantay diri sa Leon Garcia 24/7 og pag-facilitate kay og suroy kay Berheng Maria diri sa tuang barangay. God bless you always. Thank you kaayo sa Falcon Fire Auxiliary sa paghatag silang panahon nga bantayan mi 24 hours sa pag-disinfect sa among barangay, sa pag-assist sa posisyon sa Mama Mary. Salamat kaayo, unta hatagan mo sa Ginoo og maayong lawas ug unta di mo magsawa nga bantayan mi hantod mahuman ning pandemic sa atong kalibutan. ug God bless, apil mo sa among prayer and salute. Salamat kaayo. Ayong adlaw, salamat guys sa Falcon Frontliners. Salamat inyong aming nagservisyo. Kita, padayon, stay safe. Salamat. Hi. Thank you so much for Falcon Fire Auxiliary team. Falcon Auxiliary Davao City. Proud kay ko sa inyong tanan. Labi na sa inyong team leader ug sa inyong mga tao nga andam magsakripisyo ug magserbisyo sa inyong mga katawhan dinha sa Davao. Ang Ginoo nalay mubalos sa inyong kaayo ug sakripisyo sa tanan. Amen. God bless sa inyong tanan. Falcon Auxiliary Davao City. Hello po. Thank you so much to Falcon Fire Auxiliary team for your 24/7 services, and also special thanks to Sir Romulo Seno and Brother Nepos Leslie Seno for the unconditional support. May God bless you more po, sir. Mabuhay and keep safe, everyone. Hello, thank you po sa Falcon Fire Auxiliary for volunteering dito po sa barangay. Maraming salamat po na hindi niyo po inantala ang panganib ng virus. Mabuhay po kayong lahat. Keep safe and God bless you all. Thank you. Mayong adlaw, salamat di ay sa Falcon Frontliners nga matinag-anong nagserbisyo sa atong katawhan. Unta magpadayon and stay safe. Salamat. Hello po. Ako po ay nagpapasalamat sa mga frontliners natin, lalong-lalo na sa Falcon Auxiliary Fire. Sobrang salamat po sa taos-pusong walang sawang pagtulong sa mga taong nangangailangan. Ako po ay sobrang galak sa lahat ng sakripisyo nyo. Sobrang salamat po. Ako po ay si Jana Marie Pimentel dito po sa Novaliches. Sobrang nagpapasalamat po sa lahat ng lahat. God bless po sa inyo at mabuhay po kayo. Salamat. Mayong adlaw, especially sa ato mga Falcon Fire Auxiliary o mga sa tanang frontliners. This message is for you guys na I just wanted to say na stay strong
in behalf sa mga nahintabo karon sa atong kalibutan. Without you guys, dili matabangan ang uban kay kamo nagasakripisyo mo sa inyong kinabuhi. And I just wanted to say thank you. I'm very grateful na maka-encounter may mga tao na pareha sa inyo na maayo o andam mo serbisyo sa itong katawan. May God watch you always. May God protect you from any virus. And also, may God protect your family. Stay safe po o laban lang tayo. Shout out po sa mga frontliners, most especially sa Falcon Davao volunteers. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Salamat kayo sa inyong sakripisyo nga makatabang mo sa inyong mga silingan ug sa tanan ng hanglan nga wala ninyong mahinaa ang inyong kaugalimon ug unsa kadako ang risk nga inyong atubangon. Ang Ginoo magapanalipod kaninyo. God bless you, Falcon Davao, and to your family. We heal as one. Hi to all the Falcon volunteers. Thank you so much sa inyong full support na ginahatag. Kamu ni volunteer, bisan tuo delikado, but you are there to help implement the rules. After all, you will be proud of sa inyong effort. Naging isa mo sa nagipaglaban sa pandemic. In God's grace, magkuha na to ang victory. Ug sa tanan lumulupyo, sunda lang ninyo ang rules na gina-implement sa barangay, sa city, even sa national government. Cooperate lang kay kana dili para sa ilaha kundi para sa tuwa. Ug sa tanang volunteers sa bawat location, especially sa barangay leaders, salamat ug ingat mong tanan. Falcon volunteers, ug sa inyong leaders kay Kuya RJ, kay Parisilio, frontliners, saludo ko sa inyo. People, stay safe, stay at home. God bless us all. Thank you sa Falcon nga naaalakbang sa mga sumahadlok jud nimo gawas ka walay lima kay anaan ka ni Manman. Ay, yung masuotin mo ta. So maulawan jud ni mahadlok ni Ana. So nagpasalamat you guys. Inaang mo din ha always 24 hours as inyo ang jud mo tulog para mabantayan ni ang kanalang sa inyong health. Yun nga po na guys. Stay strong and healthy always. God bless you all. We love you more. Hi, hello to all. Maayong adlaw, hapon o gabi sa inyong nga tanan diri sa tibuok kalibutan. Labi na sa mga frontliners diri sa tibuok nasod sa asa nga lugar. Labi na sa Falcon Luxury Fire. Daghang salamat kaayo sa inyong kamaayo, sa inyong pag-alalay tabang sa mga taong nanginahanglan. Unta dili mo mapulan o hangtod nga kuan na to ning masugpo na to ning ato ang virus diri sa kalibutan. Ug untay naot mahumanan ni kay para mabalik kitang tanan sa normal. Thank you so much, Falcon Fire! Mayud to kaning tanan, labi na kaubanan ako diha sa Falcon Fire Auxiliary Davao. Di pamuluhan ni Chief Falcon Sirwan Nomolosino o ako po si Wilson C. Francisco sa Fire Auxiliary Davao na membro sa Falcon, si Falcon 89. Salamat sa inyo diha sa inyong pagprotekta sa inyong barangay, yung nagasikopan diha sa may Barpa, sa may Ligan Garcia, Agdao. Padayon sa atong pagtabang o nagpadako ko pasalamat sa inyo labi na sa itong kauban ng mga volunteer, sa inyong mga kamaayo o sa inyong ka-Diyosnon, labi na sa among kauban na sila Silyer ng mga pidugay na po ng mga kauban. Kani ang tanan na itong ibuhat karon kaning kaning sitwasyon na to karon nga kaning sakit sa COVID-19 nga bay pagyud nga napagin na kon sa tuwa na uban nga na yung mga cases nga sa lain lugar
nga ihampo na to sila nga labi na sa tong pamilya ug ado naman kitay mga kuan uban na to mga kaila mga putas sila ha kung sila matabang kutob sila makaya ug kani nga tanan nga akong gikuan sa kaninyo magampo lang ta perminti alang sa tong mga labi na sa tong pamilya. Amen. This is JL from Makati, Metro Manila, and I would like to thank personally, from the bottom of my heart, I would like to thank all our frontliners, especially from the team of Auxiliary Fire team, for taking care of Barangay Leon Garcia. Thank you so much. Stay safe, everybody, and have a great day. Hello! Thank you so much, Falcon Fire Auxiliary team, for your 24/7 service to Barangay Leon Garcia and to entire Davao City. Thank you! Thank you! Hi guys! I would like to thank our beloved frontliners from Davao, Falcon Fire Auxiliary, for doing such a great job on fighting against COVID-19. Guys, please stay safe and stay healthy. God bless.